Usa sa mga gitudlong sospek sa pagpatay sa babaeng architect sa Davao City. Patay human misukol matud pa sa kapulisan. Samtang baobao nga ulheng gisakyan sa biktima na recover na. Ani ang report ni Argil Relator. Sa pagpanubay sa kapulisan sa usa ka dealer og baobao, nasayran niya dunay usa ka inimbargong baobao niadtong June 21 pa, human wala kabayad sa monthly bill. Di nakita ang usa sa gisuot nga earring sa biktima sa pagpanglugos patay sa 28 anyos nga babaeng architect sa Kalinan, Davao City niadtong Mayo 16 sa gabii. Nasayran sa kapulisan nga giarkilahan di ay sa usa ka Jimmy Lubiano ang maong naimbargong baobao gikan sa tag-iya. Busa, na-establish sa Kalinan Police ang John Doe nga si Lubiano nga taga Upper Sirib, Kalinan District. Si Lubiano doon na sabdi ay existing warrant of arrest sa kasong rape. Human gimolest siya matud pa niini sa makadaghang higayon ang iyang PWD nga babaeng paryente. Domingo sa gabii dihang gisilbi sa mga personahe sa Kalinan Police ang warrant of arrest batok kang Lubiano. Sa report sa Kalinan Police, mibunlot matud pa kini sa iyang .38 caliber revolver ug namusil sa pulis. Hinungdan niya mibalos ang pulis ug naigo si Lubiano. Gidala pa kini sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.